Ate Day, ako si Jan. 20 ang pangidaron. Na ako'y uyab ba? Paminaw na ako, kay swerte na kay kuniya. Kay buutan kaayo. Pirmi na ay pabuwak. Dili pagyud mo singka kung masuko. Ako pa'y isog. Lambing pagyud kaayo. Dili pagyud ko pagastuhon, bisan pag-asa mi mukaon og manglaag. Murag nakajakpat ko ba? Unom pa mi kabuan anin niya te. Sa sulod sa unom kabuan, wala gyud ko anin niya birahi. Sa akong pangidaron nga 20, nakasulay na gyud ko giyat ka te. Pero nagtuo ra gyud ko nga girespeto ko niya ug wala siya nagdali-dali. Atong niaging adlaw, birthday niya. Idungan gyud siyang tatay di ug gidala ko niya sa balay pahulayanan. Abi na ako og mag-celebrate lang nga kami lang og mga tulog kung kapuyo na. Panaon sa ba nga nag-inom man hinuon mi. Ug wa damha na ay nahitabo sa amua. Sa dihang kamulo naming arangkada, nabantayan nako nga wala man di ay lito ang iyaha. Ug Sot-pi di ay siya. Pero tungod kay gugmaan kay kuniya, ako lang tong gipalabay. Gilamian man pud mi te. Ug malipayon man ko pagkahuman. Apan akong nabantayan nga murag subo man siya. Ug ako dayon siyang gipangutana. Niingon siya nga ngano kunong wala ko nagsulti niya nga dili na ko virgin. Dili daw siya ang nakauna nako. Wala ko'y masulti kay abi man ako nga kinaraan na siya. Wa man gani ko ning reklamo nga Sot-pi siya. Sukad ato tiday, bugnaw na siya sa ako Bugnaw pa simod sa itoy. Ipadayon pa bakaha namo ni among relasyon? Ang taon tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Suwat magtatampo, Jan.